pinilisi siya sa tanong sala, ngayang nabuhat, tamtang nagpuyot siya sa kalibutan. Kini ang magipangayo, pinagin ni Kristo nga mo, Ginoo. Karon maminaw kita sa pulong ato ang Ginoo. Ang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo ug kung mamatay kita alang sa Ginoo. Kaya si Kristo namatay ug namanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Ug matubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya. Ang tagsa-tagsa kanato maghatag og husay sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Karon mag-ampo kita sa mga ipanaw na labi na ang pulson na si Maria. Mag-ampo kita alang sa pulson na namatay ngadto sa tuong Ginoo sa Kristo nga niyo. Ako ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Ang tao nga nagtuo kanako bisan tuod mamatay magbuhi. Ug ang tanang mga buhi ug nagtuo kanako dili kay mag-antos kamatayon dayon. O Ginoo, mihilat ka sa kamatayon sa imong pinangga nga si Lazaro. Upaya kami sa among tagol. Kinamig pangayo kuno sa pagtuo. Karon ang atong tubag, Ginoo donggang among mga pag-ampo. Tanan? Ginoo donggang among mga pag-ampo. Gibanhaw mo ang mga balakay, ihatag sa among suon ang kinabuhing dayon, kinamig pangayo nga kuno sa pagtuo. Diba? Ginoo donggang among mga pag-ampo. Bisahan mo ang paraiso sa nagbasol. Dadat kining among suon sa kalipay sa langit, kinamig pangayo nga puno sa pagtuo. Pinaagi sa bunyag ang among suon, gigasan ug gidugan sa lana sa kaluwasan, tipon sa among santos sa imong tiyan ng diuban. Kinamig pangayo nga puno sa pagtuo. Sa imong lawas o dugo siya gilig-o, natagi sa luna sa imong ngariang langit mo. Ganang among mga kasubot tungod sa kamatayon sa migsoon. Ang among pagtuo mahimong kang among kaupayan ug ang kinabuhing tunay among kalauman. Kini ang magpangayo nga puno sa pagtuo. Subhan.